Gibutiyag sa Philippine Statistics Authority o PSA nga miubos ang inflation rate sa mga palaliton ug serbisyo sa Davao del Sur niadtong December 2024 itandi sa November 2024. Samtang sa Davao City, misaka. Sumala ni Adeline Batukan, ang officer in charge sa PSA Davao del Sur sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao. Miubos sa 3.4% ang inflation rate sa Davao del Sur sa Disyembre itandi sa 4.1% niadtong Nobyembre sa nakalabayng tuig. Dugang ni Batukan tungod kini sa pag-ubos sa presyo sa food and non-alcoholic beverage, clothing, tubig, pabalay, kuryente ug uban pa sa probinsya. Ang inflation rate mao ang gipaspason sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton ug serbisyo. Samtang gikumpirma sab sa PSA Davao del Sur nga misaka ang inflation rate sa Davao City sa bulan sa Disyembre sa milabayng tuig. Anaa sa 2.6% ang inflation rate sa syudad niadtong Disyembre, mas taas itandi sa 2% niadtong Nobyembre. Gitudlong hinungdan niini ang pagsaka sa presyo sa food commodity, luyo sa pag-ubos sa presyo sa ubang ready-made food products.